kasal ni sa akong kusgang amigo, Regan Mondido. Nya ani nga time ako sang gipang shootan ilahang mga gigamit sa pagkasal, ilang wedding ring, ilahang kwarta o uban pa nga gigamit nila sa ilang kasal. Ani nga time, gikan nami sa simbahan ani, humana ang ilang kasal, unya wala mi naka-video sa ilahang kasal dito kay nabisi nami og shoot nila sa ilahang kasal. So ani galakaw na ni sila padulong sulod sa ilahang venue. Akong mga pag-ampo ninyo dong nga maghari ang Ginoo sa inyong pamilya, sa imong pag-build og own family nga masentro gayud ang Ginoo sa inyong pamilya aron sa bisan unsa nga mga pagsulay nga moabot sa inyong pamilya, mubarog gayud kamo nga lig-on ug wala gayud si bisan kinsa nga makaguba nini. Dili makaguba ang buhat sa demonyo tungod kay naghari man ang Ginoo sa inyong pamilya. Ug labaw sa tanan dong, paharia gayud ang inyong gugma sa usag-usa ug isalig ang tanan ngadto sa Ginoo. Og pag tinabangay kamo sa kanunay dong isip asawa ug bana. Congrats ninyong duha dong Regan ug Dairoslyn. God bless to your family.